Isaiah chapter 50 and verse number 10. Who is among you that feareth the Lord, that obeyeth the voice of his servant, that walketh in darkness and hath no light? Let him trust in the name of the Lord and stay upon his God. Kana nga pulong stay, gi-translate nga magpabilin. That's not bad, but it's not exactly the same as stay. Yes, I know stay normally means magpabilin, but sometimes in English, stay means to rest upon, to support yourself on something. And that is what it means here. I double-checked. I looked at the Hebrew. It means magsuporta ka sa imong kaugalingon diha. So it's closer to magpahimutang than magpabilin para sa ako. Verse 11. Behold, all ye that kindle a fire, that compass yourselves about with sparks, walk in the light of your fire, and in the sparks that ye have kindled. This shall ye have of mine hand, ye shall lie down in sorrow. Bisaya. Kinsa nga na diha kaninyo nga nagakahadlok sa Ginoo, nga nagatuman sa tingog sa iyang sulugoon, nga nagalakaw diha sa kangitngi ug walay kahayag, tugot siya sa pagsalig diha sa ngalan sa Ginoo ug magpabilin or magpahimutang nganha sa iyang Diyos. Tanawa, tanan kamo nga naghaling og uska kalayo, nga naglibot sa inyong mga kaugalingon pinaagi sa mga aligato. I feel like that should be nagpalibot. Paglakaw diha sa kahayag sa inyong kalayo, o diha sa mga aligato nga inyong gihaling, kini inyong maangkon gikan sa akong kamot, kamo mohigda diha sa kaguol. Ruth, are you looking at the Visayan? Look at the word inyong kalayo. Paglakaw diha sa kahayag sa inyong. Is it missing the N? Sa inyong kalayo? Does it have the N? Sakto ba? So it's only in the computer then. I can... Huh? Does it say inyong or iyong? Iyong. So we are missing the N. Somebody make a note of that for me. I'll correct that in the software. Mag-honest ko ninyo, I told Mom Ruth in the office, I kind of feel like this sermon's more for the pastor than the church tonight. Tell him my message tonight is when darkness comes on the road of righteousness. Sa dihang ang kangitngi mo danga diha sa dalan sa pagkamatarong. When darkness comes on the road of righteousness, mga ko kamo maminaw, kung dali ka kinahanglan ni ini karon na kumusaad ni mo, ang adlaw mo buhat kinahanglan gyud ka. Sa palihog, paminaw sa matag pulong karon hapon, magampon na ta, na kamo makalingkod. And Father, would you please bless the message this afternoon? You know I need your help, God. Lord, our time is a little bit later. Don't it's the Lord's Supper, pero mayong Lord's Supper. Salamat sa imong for meeting with us, Lord, during our time in the Lord's Supper. And I pray, God, you'd bless the message right now. I pray you'd fill me with your Spirit. Help me, God, to help my church. Lord, strengthen our hearts as we go forward for you. Bless us, we pray, in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Kaniyang hapon, samtang pangita ko sa paggiya sa Ginoo, kabahing ninig ang mensahe, nagduda ko sa saktong teksto. Sa diyang nagbiya ko sa balay, wala ko'y plano. I had no idea unsa ba kung walihon karon. Nagbasa ko 5, 6, 7 chapters, maybe more, nalimot ko. Nagbasa ko daghang chapters gikan sa Isaiah, kay medyo mubo ang chapter sa Isaiah.
Pero feel ko ang Diyos nagdani sa akong kasing-kasing pabalik nining ang mga bersikulo nga atong gibasa. Pero nalibog ko unsay padulungan sa mensahe gikan niini nga teksto kay dali klaro kayo ang meaning sa verses para sa akong kaugalingon. And nagbasa ko ang mostly nadani ko nga to sa phrase walk in the light of your fire. O nalibog ko, what does he mean by that? Kay murag negative, because he says at the end, ye shall lie down in sorrow. So, negative kining idea. What is he talking about? Walk in the light. Paglakaw diha sa kahayag sa inyong kalayo. So, I went back and I read verse 10. Nagbasa ko sa verse 10. Nagbasa ko one time, dayon kaduha, ikatulo, dayon sakalit lang. Nakamatikod ko niyanak nga phrase diha sa katunga sa verse. That walketh in darkness and hath no light. I lost where it was. Nga nagalakaw diha sa kangitngi o walay kahayag, meaning wala siya'y, kini nga tao, wala siya'y kahayag. O natingala ko niyanak when I noticed it, because ang tao nga gihiskod diri sa verse 10, maong matarong nga tao nga nagsunod sa Ginoo. Diya sa verse 11, na kanana kasturi kabayan sa mga tao nga nagbuot-buot, naghimo sa iyang kaugalingong dalan, wala nagsulay mo sunod sa kabubuton sa Diyos. Verse 11 is about the backslider, kabayan sa tao nga magbana-bana, magbuot-buot. Verse 10 is about the man who's righteous. And in the middle of the verse about the righteous man, it says that walketh in darkness and hath no light. Look at it with me if you would, verse number 10. Who is among you? It's a question. That's why it took me a while to figure it all out. Who is among you that feareth the Lord, that obeyeth the voice of his servant, that walketh in darkness and hath no light? Let him trust in the name of the Lord and stay upon his God. Kinsa nga na diha kaninyo nga nagakahadlok sa Ginoo, nga nagatuman sa tingog sa iyang sulugoon, nga nagalakaw tiyas kangitngi o walay kahayag. Tuguti siya sa pagsalig diya sa ngalan sa Ginoo, magpabilin nganha sa iyang Diyos. Kanang kung mamatiktan ninyo, kini nga verse, nagistorya kabahin sa tao, nga nahadlok sa Ginoo. Kini dilios ka dautan? Kini dilios ka buot-buot nga tao? The first thing he says is, the man that fears the Lord. Kini nga pautana, kabahin sa tao nga nahadlok sa Diyos. The Bible says in Proverbs 16 verse 6, by mercy and truth iniquity is purged, and by the fear of the Lord men depart from evil. Pinaagi sa kaluoy o kamatuorang ang kadautan gihinloan. O pinaagi sa kahadlok sa Ginoo ang mga tao mobiya gikan sa kadautan. Kining nga verse sa Isaiah chapter 50, wala nagasturi kabayan sa dautang tao. Nagasturi kabayan sa tao nga nagkahadlok sa Ginoo. We see right here kung ang tao nahadlok sa Ginoo, mobiya siya sa kadautan. Lukob sa Biblia, ang kahadlok sa Diyos kanunay gikonektar sa pagtuman ug pagsunod sa Diyos. Always, always. When God talks about fearing God, the result is always obeying God. Go with me to Deuteronomy 6 verse 2. We'll look at just 2. We could look at many. Pero lantaw na to ang dua lang gikan sa Deuteronomy. Una, lantaw na to ang Deuteronomy 6 verse 2. Deuteronomy chapter 6 and verse 2. Unanas, amen? That thou mightest fear the Lord thy God. What to say next? To keep all his statutes and his commandments, which I command thee, thou and thy son and thy son's son, all the days of thy life, and that thy days may be prolonged. Aron ikaw mahadlok sa Ginoo nga imong Diyos.
aron sa pagbantay sa tanan niyang mga tulumanon ug iyang mga sugo nga ako nagsugo kanimo, ikaw ug imong lalaki nanak ug ang lalaki nanak sa imong lalaki nanak sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi ug nga ang imong mga adlaw malugwayan. Go to Deuteronomy 13 verse 4. We see it again. We could look at many. We'll just do 2 for sake of time. Deuteronomy chapter 13 verse 4. Kunana sa amen? Ye shall walk after the Lord your God and fear Him. And what's next? And keep His commandments and obey His voice. And ye shall serve Him and cleave unto Him. Kamumulakaw, sunod sa Ginoo nga inyong Diyos. O kahadloki siya. O bantay ang iyang kasuguan. O tumana ang iyang tingog. O kamo moalagad kaniya. O mounong kaniya. Ang pagkahadlok sa Diyos, kanunay gikonektor sa pagtuman sa Diyos. And that makes sense kung kita mo basa sa sunod phrase sa atong text. To go back to Isaiah. Fearing God is always connected to obeying God. And look what it says next in Isaiah 50 verse 10. Isaiah chapter 50 and verse 10. Kunanas, amen? I would give you some advice. Put a marker in Isaiah 50. We're going to come back there about every 3 to 4 minutes. We'll look at a few verses and balik na pod. And Latin verse, balik na pod. Isaiah chapter 50 verse 10. Kunanas, amen? Who is among you that feareth the Lord, that obeyeth the voice of His servant? Kinsa nga nadiya kaninyo nga nagakahadlok sa Ginoo nga nagatuman sa tingog sa iyang sulugoon. Masadi ang nagsugod ko nagtuon para nini nga mensahe, abi na ko nga kini nga phrase nagistorya kabayan sa pagtuman sa tingog sa propeta. Ang tao sa Diyos, siyang sulugoon sa Diyos. But I always try to double check what I think. Mag-double check, maglantaw ko sa context aron sigurado ko nga sakto akong pagsabot kabayan sa uska verse. And as I studied the verses before this, dali ko nakakita ang pulong my servant is not talking about the prophet Isaiah. God doesn't normally talk that way. He would say my servants, the prophets, but He doesn't normally say the voice of my servant. So I thought, why is it singular? And as I studied, guess what I learned? My servant is talking about Jesus. This is a messianic prophecy. So now back up a few verses to Isaiah 50 verse 4. Kini nga chapter na ay bahing nga kabahing gayon ni Jesus Cristo. It's a prophecy about God's chosen servant. Isaiah chapter 50 and verse number 4. The Lord God, dili ko mabasa-basa, English lang, 4 verses. The Lord God hath given me the tongue of the learned, that I should know how to speak a word in season to him that is weary. He wakeneth morning by morning, He wakeneth mine ear to hear as the learned. This is talking about Jesus, and we'll see in a minute very clearly. Verse 5. The Lord God hath opened mine ear, and I was not rebellious, neither turned away back. Look at verse 6. I gave my back to the smiters, and I looked away, and my cheeks to them that plucked off the hair. Something you'll pluck, mutang-tang sa buhok. I hid not my face from shame and spitting. Claro kayo si Jesus kani. Verse 7. For the Lord God will help me. Therefore shall I not be confounded. Therefore I have set my face like a flint, and I know that I shall not be ashamed. Kini klaro man nagasturya kabahin ni Jesus Cristo. It's a prophecy, kabahin ni Jesus Cristo. So when we read the words, my servant, it's pointing back to this here, and I can prove it to you. Here we are in Isaiah 50. We back up 2 or 3 verses, nagasturya kayud kabahin ni Cristo. But if we skip forward 2 chapters, lantawa ang Isaiah 52. At the end of Isaiah 52, si Jesus ki paila-ila
nganhi kanato, pinaagi sa ngalan, my servant. Leading into the famous Isaiah 53, magsugod dari Isaiah 52 verse 13. Isaiah 52 verse 13. Behold, my servant shall deal prudently. Hannah, sit down. You did really good this morning. Sit still. Thank you. Behold, my servant shall deal prudently. He shall be exalted and extolled and be very high. Look at verse 14. As many were astonied at thee, his visage was so marred more than any man, and his form more than the sons of men. Basaya, tanawa, ang akong sulugoon, magtagad nga, mabuton. Siya igabayaw ug ipataas ug mahimong habog kaayo. Ingon sa kadaghan sa mga nanghingangha diha kanimo, ang iyang panagway nadaot pag-ayo. Labaw ni bisang kinsa nga tao ug ang iyang nawong labaw kay sa lalaki mga anak sa mga tao. Okay, so let's go back to our text first in Isaiah 50 and tie all this together. Isaiah 50 verse 10. Who is among you that feareth the Lord, and that obeyeth the voice of his servant? Kinsa nga na diha kaninyo nga nagakahadlok sa Ginoo nga nagatuman sa tingog sa iyang sulugoon. What are we seeing here? Nakakita ta sa tao nga nagsunod sa Diyos, kutob sa iyang mahimo. He fears God. He's obeying the voice of God. Jesus is God. He's a man who is walking the path of righteousness. Kini usa ka tawo nga nagalakaw diha sa dalan sa pagkamatarong. And look what it says next. By the way, you say, but people didn't know about Jesus in the New Testament, Old Testament. Yes, they did. Wala sila nakasabot sa mga kanato karon. Klaro man nakitang karon, pero sa Old Testament napuno sa mga shadows, mga pictures, and mga saad, kabayan sa manluluwas nga padulong. They knew about Jesus in the Old Testament. Read Psalm 2. Why do the heathen rage and the people imagine a vain thing? The kings of the earth have lifted up, I forget the word exactly. The kings of the earth have something against the Lord and against his anointed. Who's the anointed of God? Jesus Christ. That's anointed. Messiah. That's Hebrew for anointed. They didn't know as much as we know now, but they knew about the promised one. They knew he was the Savior, and they knew he was Lord. Look at verse 10 again. Who is among you that feareth the Lord, that obeyeth the voice of his servant, that walketh in darkness? Why claro? And hath no light. Nga nagalakaw diha sa kangi-ngi o walay kahayag. Once again, when I read this, my first understanding was not correct. Abi na ako sa sinugdanan nga ang Diyos nangutana sa sarcastic rhetorical question. I thought God was saying, as I first started reading and trying to understand everything about it, I thought God was saying, kaya ba ka ni bisang kinsa nga nagasunod gayud nako, pero naglakaw siya diha sa kangi-ngi? Wala ko nahibalo sa tao sa maniana. That's what I thought. I thought he was being sarcastic. But that's not what he meant. Seryoso gyud siya. Wala siya nangutana nga, wala siya nagmock. Sometimes God makes fun, especially in Isaiah. Pero wala siya nagbugal-bugal diri. I've learned as I study the Bible, kung ganahan ko mutubo sa akong kahibalo, kinahanglan nga buot ko mag-change sa akong hunuhuna, or mutubo nga ang Diyos mag-change sa akong hunuhuna kabayan sa Biblia. Kabayan sa mga buta, hapay na ko nakasabot. You have to let God change what you think sometimes. Let God, not man. As I read this verse, I realized that's not what he meant. When he said, this righteous man, who's the man who's walking in darkness? He's saying there are some people like that.
Well, say, Pastor Mike, how do you know that? Tungod sa katapusan sa verse, ang Diyos mihatag kaniya, mihatag nining ang matarong nga tao sa tambag, kabahin sa paglakaw diha sa kangingit. Let's read it again, the whole verse. Who is among you that feareth the Lord, that obeyeth the voice of his servant, that walketh in darkness, and hath no light? Kini ang tambag sunod. Let him trust in the name of the Lord, and stay upon his God. Tugoti siya sa pagsalig diha sa ngalan sa Ginoo ug magpabiling nganha or magpahimutang nganha sa iyang Diyos. Do you realize what God is implying in this verse? Kung na'y tao diha sa panahon ni Isaiah nga nagsunod gyud kinasing-kasing nagsunod sa Ginoo, pero na'y panahon nga ang ilang dalan nangingitang gyud. Do you know what that means for us today? Samtang kita maningkamo sa paglakaw diha sa dalan sa pagkamatarong. Samtang kita maningkamo nga mosunod sa kababuton sa Dios. There will be times of darkness on the path of righteousness. Nagayoy mga panahon sa kangit-ngit diha sa dalan sa pagkamatarong. Sigurado na mga panahon nga dili ta makasabot unsa gibuha sa Ginoo sa atong kinabuhi. Na mga panahon nga maluya ta mag-feel nga wala na paglaom. Kay ngit-ngit na dili ta makakita sa unahan. Na mga panahon nga ang kalipay pulihan sa kasubo, ang paglaom pulihan sa kaluya sa kasing-kasing. Na mga panahon, samtang ikaw magsunod sa Ginoo, nga dali na ka makakita kaniya diha sa kanitngi. Panahon nga dali ka makasabot kung unsay ang buhaton or asa man siya mudala kanimo. You ever been there? Nakasinati ba ka sa kanitngi diha sa dalan sa pagkamatarong? I have. Naka-experience ko niya na. Can I just be honest with you? I know we're on the right path, but I have no idea where we're going. Wala ko'y pagduda, anak ko sa dalan, sa kabubuton sa Diyos, pero wala ko'y idea sa siya nagplano mo dalan na to. I can't see where God's taken us. It seems like the path keeps doing this. And let's just be honest, sometimes the pitan's really dark. But may I point out, kung naay ngit-ngit na syudad, mas dako ang kinahanglan sa mga siga. But that's not really the message tonight, because it doesn't really fit the illustration. Can I just be honest with you? Sometimes the path gets real dark. Can I ask you to do me a favor? Would you please pray for your pastor on Saturday night? I can't tell you how dark my Sunday mornings are. I stand up and I say, welcome to Truth Baptist Church, but I'm going to tell you, this morning was dark. I can't explain it. Sometimes your pastor gets tired. But you listen to me tonight. Listen to me very carefully. Look at me. Darkness on the path does not mean you are on the wrong path.
kay usahay ang dalan sa pagkamatarong mangiitan. Who is among you that feareth the Lord, that obeyeth the voice of his servant, that walketh in darkness, and hath no light? Let him trust in the name of the Lord and stay upon his God. Usahay ang dalan sa pagkamatarong mangitang gayon. Pero ang tambag sa Diyos, simple kaayo diha sa panahon sa kangitngit. Trust God and keep walking. Pagsalig sa Diyos o padayon o lakaw, sunag yapon kaniya, kay siyang magagiya kanimong gawas sa kangitngit. Truth Baptist Church, kung ngit-ngit na ang dalan, ayaw pag-usab sa imong dalan. Dili ka makakita, pero ang Diyos nakakita gyapon. Pagsalig kaniya og padayong gyapon. Psalm 18 verse 28. Would you turn there, please? Psalm 18 verse 28. Psalm 18 verse 28. Psalm 18 and verse 28. Kunanas, amen. For thou wilt light my candle. The Lord my God will enlighten my darkness. Kay ikaw, mupasiga sa akong kandila. Ang Ginoong akong Diyos mulamdag sa akong kangitngit. Listen now. Kung ngit-ngit na diya sa imong kinabuhi, ang Diyos ang makapasiga sa imong kandila, ipabilindol kaniya. Psalm 112 verse 4. Psalm 112 verse 4. Psalm 112 verse 4. Kunanas, amen. Unto the upright there ariseth light in the darkness. He is gracious and full of compassion and righteous. Ngadto sa matulid, adunay nagasidlak nga kahayag. We could also use tungha. Could I use tungha for light? I like tungha. Let me read that in English. Oh, ngadto sa matulid, adunay nagatungha nga kahayag. Can I say it that way? I'm gonna leave it alone. Adunay nagasidlak nga kahayag diha sa kangitngit. Siya dagaya sa grasya ug puno sa kaluoy ug matarong. But did you see it again? Under the upright there ariseth light. Where? In the darkness. Do you know what that means? Usahay ang mga matulid anaa sa kangitngit. Turn with me to Micah, chapter number 7. Si Micah nagwali diya sa panahon sa dakong espirituhanong kangitngit sa nasod sa, I don't know if it was Judah or Israel. I forgot to double check on that. I can't remember right now. Pero nag-describe diya sa book of Micah sa kalalom sa dishonesty o kadautan. Kipalibutan siya sa kadautan. And he describes that in Micah chapter 7, verse 1 through 6. And then look at verse 7. Tanawa ang iyang gisulti. Naghisko siya sa tanan kadautan diya sa iyang palibot. And then verse 7, he says this, Therefore, I will look unto the Lord. I will wait for the God of my salvation. My God will hear me. Rejoice not against me, O mine enemy. When I fall, I shall arise. When I sit in darkness, the Lord shall be a light unto me. Busa ako mutanaw nga sa Ginoo. Ako muhula sa Diyos sa akong kaluwasan. Did y'all catch that?
Ako mo hula sa Diyos. Ako mo hula sa Diyos. Ang pinakadakong sayop sa kinabuhi, mahitabo kung mahurot na ang atong pasensya, magdagan ta unahan sa Ginoo. Ako mo hula sa Diyos, akong kalawasan, ang akong Diyos maminaw kanako. Ayaw paglipay, batok kanako, o akong kaaway. Sa diha nga ako matumba, ako mo bangon. Sa diha nga ako mo lingkod sa kangit-ngit, ang Ginoo mahimo nga kahayag nganhi kanako. I want you to listen to me very carefully. Tanaw ko paminaw. Usahay samtang kita maningkamo sa pagsunod sa Dios. Mugiya siya kanato nato sa dalan sa kangit-ngit. Ug diha sa kangit-ngit ang yawa mudul na mohonghong. Sigurado ba ka nga naka sa saktong dalan? Kangit-ngit kayo? Kung saktong dalan nga naman ngit-ngit na. Ang kangit-ngit walay labot sa pagkamataro. Ngit-ngit kayo, basin nasayog ka sa imong miagi. Abi ni mo nga nagsunod sa Ginoo pero dili man di ay. Maybe you took a wrong turn. Maybe you thought you were following God. Or maybe, basin nagsunod ka sa Diyos, nagsunod yun. Pero wala na siya ipakikabahin ni mo. You ever heard those lies? Nagadoon ba ka niya ng mga bakak? Paminaw na ko. Ayaw paminaw sa yawa, pagkakong yapon siya, o amahan niya na. Ang kangit-ngit, dili magpruweba nga nakasasayog na dalan. Padayon lang sa pagsunod sa Diyos, siya mo giyat ni mo pabalik sa kahit kahayag sa saktong panahon. Let's read it again, Isaiah 50 verse 10. I don't know where you guys are. Let's go to Isaiah 50 verse 10. Who is among you that feareth the Lord, that obeyeth the voice of his servant, that walketh in darkness, and hath no light? Let him trust in the name of the Lord, and stay upon his God. Tuguti siya sa pagsalig diha sa ngalan sa Ginoo, o magpahimutang sa iyang nganha sa iyang Diyos. Unsa ba mong mabuha kung ang kangit-ngit mo danga na pagsalig lang sa Ginoo gyapon? Siya mo agak kanimo. Pero kung dali ka ganahan niya nga option na pailain, o ka na nga itong nakitan sa verse 11. Kung dali ka ganahan maghula sa timing sa Ginoo, napailain option diha sa verse 11. Look at it. Behold, all ye that kindle a fire, that compass yourself about with sparks. Remember, the concept is darkness. That's the context. That compass yourself about with sparks. Walk in the light of your fire, and in the sparks that ye have kindled. This shall ye have of mine hand, ye shall lie down in sorrow. Tanawa, tanang kamo nga naghaling og uska kalayo, nga naglibo sa inyong mga kaugalingon pinagi sa mga aligato. Kuman ba ang pulong aligato? Kuman ba? Dali kayo, aligato, ang bahin sa kalayo, ang flames, the flames, kanara. Sa English, sparks, kana nga magsaka kalit gikan sa kalayo. Paglakaw, diha sa kahayag, sa inyong kalayo. Notice, we need light because it's dark. God says, pwede kang maglakaw diha sa kahayag sa imong kalayo. Or sa inyong kalayo. O diha sa mga aligato nga inyong gihaling. Kini inyong maangkon gikan sa akong kamuan. Kamumuhigda diha sa kaguol. Kung dali ka ganahan magpadayon sa pagsunod sa Ginoo, gikapoy ka sa paghula sa iyang timing.
makasulay ka, maghimo sa imong kaugalingong kahayag. What does that mean? It just means you try to figure it out on your own. Ako magbana-bana unsay maayo para nako. Dali na mangita sa paggiya sa Ginoo, mangita unsa maayo sa akong pananaw. I'll figure it out. It means you just go back to your old habits of doing things your own way. Nagsunod ko sa Ginoo, dugay na. Niabot na ko sa panahon kangini, nagdahon ko nga. Mabot sa kalipay o kahayag, ganong kangini. Dayon mangita ka sa imong kaugalingong plano. Magsugod og mangayo og tambag gikan sa mga tawo nga dali Dios nun. Maglantaw sa mga Facebook posts, sa mga YouTube videos, sa mga vloggers, mga bloggers. And God says, okay, walk in the light of your fire. Go ahead, sulayan lang. Your fire. Imong plano. It's not God's light, it's yours. It's what you think is best. But look at what God says. Let's read verse 11 again. Behold, all ye that kindle a fire, that compass yourself about with sparks, walk in the light of your fire. Go ahead, padayon, walk in the light of your fire, and in the sparks that ye have kindled. This shall ye have of mine hand. Ye shall lie down in sorrow. Paglikaw, diya sa kahayag sa inyong kalayo, o diya sa mga aligato nga inyong gihaling. Kini, inyong maangkon, gikan sa akong kamot, kamo mo higda, diya sa kaguol. Listen to me now. Ang dalan, napilion ni mo para sa imong kaugalingon, kanunay mutumong sa kasubo o pagmahay. Ye shall lay down in sorrow. It means at the end. Kanusang tao mo higda sa katapusan sa adlaw. So what he's saying, diha sa kinatumyan sa imong dalan. Dali ka ganan sa kangit-ngit, dali ka ganan maghula sa Ginoo para sa iyang time, dali ka ganan magsunod kaniya. Ako maghimo sa akong kaugalingong plano diri. Aron nako'y kahayag, aron kaya nako. Kanunay mo tumong sa kasubo. Kanunay, kasubo, o pagmahay. Ye shall lie down in sorrow. So can I ask you a question? Anaba ka sa kangit-ngit karon? Trust God and keep doing right. Padayon sa pagbasa sa imong Biblia bisan wala kay makuha. Padayon sa pag-ampo bisan mag-feel ka nga ang Diyos wala naminaw. Padayon sa pagsimba bisan bugnaw imong kasing-kasing o mag-feel ka nga wala kay gana para sa bisan unsa. Padayon sa pagsangyaw. Padayon sa paghatag sa imong tithes. Padayon sa pag-memorize sa scripture. Wala ko'y gana. Padayon! Siya mo agak kanimo balik sa kahayag. Unto the upright there ariseth light in the darkness. In the darkness. Na mga pastor usahay sa TV. Matindo, ang Diyos talit ganahan nga, ikaw sinati, sa bisan unsay pagsulay ganan siya nga, healthy ka, wealthy, dato, mayong panglawas, walay pagsulay, bakakon siya. Under the upright there riseth light in the darkness. Usahan upright ang matulid, mag-experience sa kangit-ngit. Stay close to God. Pagpabilin dool sa Diyos. Siya man mo agak kanimo. Tugon na mga ulo, yung mata.